Kabalo ba mo nga pwede mo mag-withdraw sa bisan asa nga ATM basta naay logo sa Visa for free? Kung wala mo kabalo unsaon, ay kabala ka kay tudloan ta mo. Recently, nag-increase og ATM withdrawal fee sa mga bank kung gikan sa lahi nga bank ang card nga mo ipaslak sa ilang ATM. Usually, free man na kung sa imong bangka nga ATM mag-withdraw. Usually, kay naa may video. Grabe video, pati dos na ginuto ninyo. Ang adjusted withdrawal fees karon is 18 pesos sa BPI, BDO ug Metrobank, 12 pesos sa Union Bank, 15 pesos sa PNB ug 10 pesos sa Security Bank. Nerd, pila raman ng 18 pesos uy. Times ang 18 pesos kung dungagan ni mong dos, back and forth na ang minimum pasahe. Sige daw, atong kwintahon para klaro. Pila man di ay imong magastos sa pag-withdraw sa ATM sa laing bangko every year. Butang nato at least once a week ka mag-withdraw ug up to 4 times a month kay kaisa lang ka mag-withdraw sa ATM sa imong bank. So 3 times a month ug 36 times a year ka mag-withdraw nga naay fee. This is a total of 648 pesos kung BDO, BPI ug Metrobank holder ka. Nga mapalit na ta nimo og cake sa imong anak sa iyang birthday, or bagong karahay kay daan na kayo ang ginagamit sa imong misis, or bagong islander nga tsinelas kay pudpud na kayo imong ginasuot. Kung gusto ninyo malikaya ng ATM withdrawal fees, gamit mo ani ang CIMB Philippines debit card. Unsa man ning CIMB Philippines ug unsaon pag-avail ani ilang debit card? CIMB Philippines is the most awarded digital bank in the Philippines. Digital bank, which means wala sila'y sariling ATM or branches. Sa akong pagkabalo, naalang sila'y isa ka main office diri sa Philippines. Hala nerd, kadlok ba na? Wala sila'y sariling ATM o local branch. Safe ba kung kwarto sa ila ha? Kung atong kwentahon, parehas na sila sa mga tang-an na way buot na itong local banks diri. CIMB PH is also regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas, and your money will be insured by the Philippine Deposit Insurance Corporation or PDIC up to 500,000 pesos. Ang nakalahi lang dyan is mas secured ang online banking platform sa CIMB PH because that's all they do compared sa mga traditional banks nga added feature lang ang online banking. Ug mas paspas mo reply ilang email support. I've tried it. In less than a week, nag-reply na. Dili automated reply ha, customer service agent jud. Dili pare sa ubang local banks diha. Union Bank. Ang debit card nga gina-offer sa CIMB PH kay libre. Pati shipping, libre. Ug magamit bisan asa nga ATM basta naay Visa nga logo, libre. Sana all. Unsaon pag-avail ani ilang debit card? Sa una katong bago pa ang CIMB PH, ang requirement lang kay Fast Plus account sa ilang mobile app ug 5,000 pesos worth of accumulated deposit. Maunang dali ra ko nakakuha og akuha. Pero sa una to. Sad to say, increase nila to 100,000 pesos ang accumulated deposit requirement. But don't you worry my bros and sis. Worth it gyapon maghimo og account sa ilaha kay digital bank man sila. Which means, layo ra kayo ang per annum interest nga ilang gina-offer sa ilang savings account compared sa mga local banks nato diri. This is expected kaya wala man sila overhead expenses to support branches ug maintenance sa ilang ATM. Kung ang BDO savings account na ay 0.125% nga per annum interest sa ilang savings account, nga mas gamay pa sa tsansa nga pansinon ka sa imong crush, ang CIMB UpSave account, which is tawag nila sa ilang savings account, kay naga-offer og 4% per annum interest sa imong first 100,000 pesos ug ang excess ana kay 2.5%. So kung naa kay 300,000 pesos nga emergency fund ug sa BDO savings account nimo gi-deposit, I pray to God you won't. After a year, your money will grow by a mind-blowing amount of 375 pesos. Oh my God! Wow! What do you expect? Ay na lang og laom. Aron ang samad, dili lalong. Sana'y di na lang kita nakilala. On the other hand, kung sa CIMB UpSave account nimo i-deposit, gamay ragot na lang kay 11,500 a year. That's a difference of 11,125 pesos. Pero nerd, dili man investment ang emergency fund. Taka ramang ka. I know. Pero asa di ay best ibutang ang emergency fund? Di ba sa bank account aron accessible og safe?
So why not choose a digital bank like CIMB Philippines aron ga-earn gihapon bisan gamay? And come on, how can you pass up on 11,500 per year? I am not sponsored in any way by CIMB Philippines. I'm just a happy customer sharing my experience. Mura magud na og gugmang bangko. Kung ganahan ka sa inyong relasyon, proud ka i-share sa uban. Pero kung atik-atikon ra ka o pabayron pa jud ka og 2 pesos aron ma-withdraw ang sarili nimong kwarta, Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. video. Moving on, so far wala jud ko na-encounter nga problema sa CIMB Philippines, and like I said, I've been an account holder for almost 2 years now. If you want to know more about this digital bank, at kung gusto ka makabalo kung unsaon pag-avail ang ilang free nga debit card, nagbutang ko og link sa ilang website in the description below. Ug kung naamoy bad experience sa CIMB Philippines, please i-share sa comment section below aron ma-aware po ang uban ug dili mabias niya ang akong video. That's it mga bro and sis. As always, like this video if ganahan mo sa content, and please share it to your family and friends, especially katong interested mag-avail sa CIMB Bank Philippines debit card. And of course, be sure to subscribe to our channel by clicking the subscribe button below. Click it! Shoutout di ay kay Jessa Bulanio. Shoutout po kay Daddy Alejandro Laganzon Sr. and family. Happy watching sa inyo guys, ug salamat sa walay puwas nga pagsuporta sa among Josan Vlog. Kung gusto ka masyagitan og kanti nga naglaway, just comment down below. Ug kung naa kay suggest nga topic sa among Money Talks video series, i-comment na yan. This is John saying goodbye and leaving you with a quote: the best time to invest was yesterday, the second best is now. Ciao!